Maayo untag dahil masakad nga muabang sa akong boarding house karong adlaw. Murag madungagan yun nga akong tinikom nga gamay. Kaya may na lang ni nga pagbayad sa utang. Maayo untag naayo unta. Di naman ni maong nga kala ni atong dilian di. Nakinsa pati na mo dilian. Salig lang ko tato kung pangapot ang pe katong nagwaya masaligan man to. Sa mga sila, mangga. Atang-atang mangga na yung dapat kita. Kapanan nga balay. Oh, sir. Ay, ako pa namin, sir. Ano na? Ay, sir. Ay, sir. Ay, sir. May muapang dito, sir. Rato lang ini, sir. Yung nagsis. Sir, dalan eh. Dalan yung dalana, sir. Oh, dito. Dahil pa crossing pa dito, sir. Ya. Basta, sir. Pero kinanglan, maapang mo, sir. Oh, maapang meron. Pero magkinanglan, nabagugan na ni sir, yung down payment. Ha? Down payment. Kinanglan doon. Bisag kuwan lang. Tagsis ang adlaw, ma-advance mo sa kalibo, sir. Sa kalibo? Mahala ba kaya ni? Sa kalibo man kayong down. Okay ka na nga, boarding house? Okay na kayo na uy kay nanginanglan man tag boarding house. Sige. Sa kalibo kay kinanglan lagi ko kuwan eh. Madungag ka ni gamay ang kuwan ba? Ilikong na rin. Sige, ano siya ng anong advance ha? Rapor na yung kuwan rin. Oo, nara o. Kalibo na. Dapat sir. Kunin yung kuwan sir. Kini nga cruising sir. Kini nga dalan. Straight mo. Na-cruising nga inyong kuwanan. Kala nga crossing? O, diri nga cruising. Kini, paliko. Then, makaagi mo balay-balay nga na ay kanang kalubihan. Straight lang yapon mo na sir. Dre, then na mo makakita mo kanang katubhan nga gitapas. Gumis katubhan. Makakuan mo tao da, makakita mo tao da nga mao gyud pangutanan nga diha ang boarding house. O dugay na siya sir, nagkuan puyo nang tawanan na pero siya gyud pangutanan diha sa akong boarding house nga kung naimabak. Sige, salamat. Oo, na. Ako ang nag-istorya, makalipin. Sige. Sa mga kadalan ni mo man eh. Para ba tayo? Ay, bago. Ay, balay. Ay, lagi ko balay. Yeah, boy. Ito, lagi ko balay. Balay ka pa ba? Ako na to, balay ka pa ba? Alam mo na, murag lang hinahanglang yung kwarta ba? Kay, sus, kato kumpare, magkanay mo abang to yung boarding house, siguro na, gid ko yakuha. Ito kaya di masiguro yung kuha ko yakuha ni Riz. Tao, katindog. Oy, siguro na, sa may ato na yun, kay murag ganiya na ako, nagdahulog dito ba? Lagi. Kamo, dito yan. Makita mo itong balay daw kuno nga. Ito ba na ingat, ang boarding house? Ay, boarding house. Ay, sus, sako ng pare. Pare, pare na ito, pare na siya ako, bro. Matay, lain na ba diri sir kay? Kinanglan na ba diri basta maagin ka sa kuha kay. Kabalo na ka. Gapoy mga. Agad na naman ako, gagmay ra 1%. Pero ito na lugar. Sagatos lang, hoy po sagatos lang. Ini, sus. Nice. Okay, klaro din na. Salamat kayo. Pagkabot ninyo ng anak nito niya anak niya. Ikaw lang mo diri ko. Patoo. Pagkabot niya. Oo, pawala. Pawala ni. Ibu ko nila. Oh, pawala. Pagkabot na lang ito na simbahan niya. Bilya. Lang ko lang mo nang dalan kay gamay.
pasakay vlog ko gamay kinanggalan aja. Gamay nga dalan. Oh pero okay ang dalan daw ay problema. Okay daw. Oh, ay problema. Salamat kayo. Okay, ayo ba, ayo. Kayo. Oh. Abot na po ka diri no? Ako ninyo sir kay unsa ba kay imong gitondo nga dalan nga. Dito di mo agad to kay diri what? Diri ko nag-agi siro. May shortcut dito highway na napayong dito. Oh nya nga. Di kay nagbakler nga ikaw nya ko motor. Agyo pero wa pa pang gud mo na suito gud. Diha mo na ko nda. Dalan. Salamat mo nag-agi. Diha shortcut ko da. Bagyo motor diri no. Oh kani. Sige lang. Bahala ni tagsis lang adlaw ni. Sige lang. Sa man ni building house ang uli punta mo klaro. Ayawa bagot ang block nga. Kuan man ni sa electric pan. Sa naman tao ni. Muna yung tagsis ra ni. Hindi ko ka na ngayon grabe no. Na, na meron. Sao na to pagsulod ani ron. Kaya ato tong apason dito agi sa iyang giingnan nga dool ra kayo ang ngayon. Sige. Ah, Muna siguro ni madalan, straight naman to. Nangailod sila na ako, na-scam lang sa kalibo. Oras sila, paingo na dito. Sana may wala may dalan. Kaya ano pag nabagi dalan? Klaro. Ang dalan dire. Ang dalan dire. Sagitan na dito dalan. Dali. Ini pataka naman ni dire, ang dalan dire. Ito klarong tawahan na to. Kaman ta mga agi ani ron. Gusto klaro tawahan na gud. Mas kaman kita to ba nakabayad pa tag sa kalibugan 100 nya. Uy klaro. Ikaw man gud. Unsa ako? Ikaw man ingon nga largahan na kay kinahanglan kayo. Na napay balay nga. Uy abi. Ya katong tiguan lakaw nang dito wala gata kong gabi nga. Tudlo-tudlo ang dalan dire. Pag abot basakan lang di Japan. Yes, Ako din yung tusingan. Oh, ikaw man gud. Oh, no, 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 no.